Sidi, mingaw man kayo pag kita lang mo bike-bike. Kani madam no? Wapo kayo kung daghan ta. Ay gani, giati man na nimo ang imong bike na gihatag na ko sa imo ha. Ginampingan man jud na ko ni madam. Kay gihatag ni biya nimo ni. Di jud mi ka kapalitan ni ba? Oh yes. Basta magbinuotan si Di. Tagahan jud na kong bike. Salamat kayo madam ha. Tama si Di, napaisa ka bike dito sa balay. Napaday dito madam. Walagi ko kabantay madam. Itaguan sa kong mami si Di. Gamay pa ko, dito ko nagpractice og bike. Unya madam, unsay mong plano kung napay isa ka bike? Ako na lang tong ihatag si Di para mabibo ta ba? Tinuod ka madam? Buta na jud nimo madam oy. Alangan si Di, liwat man ko sa kong daddy. Kung sa kong mami, na never mind. Ihatag na ang tukang tool madam. Para tulo ta magbike-bike ba? Na naman to'y bike si pare madam, pero ba? Di naman to pwede ka pare, kaya dako naman to si pare. Ang bata raman to si Di. Sige madam, ihatag na ang tukang tool madam. Yes! Tara si Di, tuo na to sa balay. Kuhao na to ang bike, ihatag na to sa imong manghod. Tara madam, salamat kayo madam. Ganina lamang ko dere bay. Asa ka si pare may niagi na dalaga. Kung yung ani good perme, di good ka kauyab. Paita. Pare! Naon sa kadira pre? Atang-atang kog dalaga pre. Atang-atang murag biya gwapo. Kagwapo la ko madam. Kasi nagingon ni mo pare, nagwapo ka. Akong mama madam. Pagdilang na si pre madam. Asa mo mga to pre? Mga tumikang ila madam pre. Uban ka? Pag-unsa mo dito pre? Nami kuhan dito pre. Na-snack dito pre. Ambot pre. Na-snack dito madam. Nagag-snack dito sa balay si Di. Wow. Kuyugon na to si pre madam. Kuyugo! Pre! Sabay ta kaila madam. Tara pre. Side, tura kong bike nagamay. Linduta na madam oy. Maunay gipalit sa kong daddy Side, katong gamay pa ko. Grabe, datuwa jud ninyo madam oy. Di pa na mao Side, daghan pa ko gidulaan. Time sa asa naman si pare Side. Nabilin siguro to madam. Pare, kailangan ko ninyo ba? Pagpasa ninyo makasikad pre oy. Kayaan man ko ninyo. Hinay pud ka magdagan pre. Asa man to si Madam Pre? Ikuha niya ang gamay na bike niya, pre. Asa, pre? Tara, pre, oh. Wow! Gupo anak, pre, oy. Ihatag na ni Madam kang tool, pre. Asa, pre? Si Madam maghatag og bike? Oh, pre, oy. Si Madam manggani naghatag aning blue. Unsa, pre? Si Madam naghatag anong bike ni mo, pre? Oh, pre, oy! Si Madam naghatag aning bike na ako, oy! Oh yes. Kaya ako ni mo, pre, wagod ko nakabalo. Kung sa pagpalit na ako bike, pre, pobre man me. Butan din na si Madam, pre. Butan man dyan na si Madam, pre. Usahay, maldita lang. Nag-udrongan mo dira, kumain na si Day. Malipay dyan si Tulana, Madam ba? Salamat yun ka sa kuha si Day, kay buutan ko na tao. Madam, wala ako, madam. Sunod na lang ka pare, oy. Kuha na yung nilay mo. At sa naatay butang na dili na gamiton, panghatag na lang nato na. Malipay jud si Tulani ba? Perma ko ani pre ah. Kay Tul mani pre. Perma ko pre. Dahil para na ko'y kargaan sa 6 ba? 6 gyapon pre? Alam mo pre, maaman tong kalipay. Hoy, madam! Nakagikan, madam! Hirap panawagin mong mami ba? Hikang migbike-bike niya si Di Yaya. Yaya, gihatagon ako tong isa ka bike ka si Di. Ikaw na naman ito'y bike si Sidi, madam? Para man to sayang mangod Yaya. Kay mingaw kayo oy. Kameraduan ni si Di magbike-bike. Hala,
Himala, madam. Butan lagi ka karon. Alam nga niya, ya, buutan biya si daddy. Tapos 50% na kuya, ya, buutan. Aw, maayo, madam. Napaka 50% nga pagkabutan. Siyempre, yaya. Apa, oy. Ato toya. Taon toya. Oy, tol. Ano ka dira? Apa, tayo na, tol. Tol, nakoy surprise sa imo, tol. Ata, tol. Nanawa, tol. Charan! Kita na, tol. Imuha na, tol. Ah, wow! Ate na, tol. Tol. Imuha na ni, tol. Ah, dapat, tol. Di pa kayo ka, tol. Dito. Ato na dito, tol. Bike na dito. Tama na, tol. Pang binutan, jud tol ha. Utol naman.